dili nimo kaya ang pag-usab sa imong kaugalingon. Mangusab dili na to kaya ang pagluwas sa atong kaugalingon. Kung wala ang Dios, wala gayon kitay mahimo. Ang akong amahan, wala man sa mausab sa iyang desisyon nga diha-diha. So diyan ikaw, tungod kini sa grasya sa Ginoo. Pagkadungog niya sa pulong sa Dios, sa diyan ang Dios kigistorya sa iyang personal nga kinabuhi, si diha na siya ming desisyon nga mobiya sa iyang bisyo. So diyan ikaw, nining kalibutan na, dili lang pagpanigarilyo na ang bisyo karon ug ang pag-inom. Hasta mga illegal na druga, mga higala, mao kini ang nagdaot sa atong katilingban. Mao kini ang nagdaot sa utok sa atong mga kabataan. Imbis ang atong kabataan makahimong mga tarong nga binuhatan, mga batanon pakayo, naghimo nagdaotan tungod niining mga butanga. Hallelujah! Sultihan ikaw, dawatang Dios sa imong kinabuhi karon. Ang Dios mahigugmaon kaayo kanimo. Sultihan ikaw, walay maka palangit nimo, kundi si Kristo lamang kayo. Ang imong desisyon, mao'y pinaka-importanting action na imong himuon karon. Desisyon ni, dawata si Kristo sa imong kinabuhi. Kayo'y siya muhatag gayong og kalinaw.